MN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si China. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, To Love Again. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kini usa ka babae nga taga Danao City, Cebu. Ang ito man tampo nagdasagan nga China. China, anak. Pangandam sa imong mga gamit. Nga naman, ma? Pamauli ta sa probinsya. Ug adto na kamo eskwela. Ha? Di ko ganahan, ma, uy. Ano lang dita syudad, ma? Naiasikasuhon si Papa ni mo dito. Mausiki na. Lihok na aron makalakaw na ta. Tinuod gidi ay nga nauli na kadinis sa ato probinsya. Og tinuod sad gid ay nga bayot na ka. Sana ko girl no wajud ko mag-expect ani. Mao gyud, kalalaki nimo sa una. Mao. Ya karon dako na kay kag tingog o bisag mga bata pa ta. Gwapo na ba kayo kapag elementary na to? Pero mas gwapo si Alvin. Ha? Alvin? Imong crush ako na God. Ikaw no? Pagurya-gurya pa ka. Ni gwapo ra ba siya og samot girl? No? Lagi. Oh, makita ra man gito ni Munya ba? Enig sugod sa to klase. Musta? Oh. Tinuod gid ay. Ni gwapo siya samot. Mahilis ko ha? Ha? Namuha ka China. Misamot kag kagwapa. Oh. No, wa ka makatingog. Sige man siya gulog-ulog na ako ugod. Mura na hinuon kong natukan. Ay, kumanguyab sa nimo girl, sakto nimo. Ha? Basin. Sige na, uy. Magduwa sa kog ML. Unya na ta mag-chika, uy. Hoy girl. Ah. Hilig na ba kayo nag-ML si Alvin? Pagkigduwa niya. Aron, naway connection sa usag-usa. Tanawa yung account, oh. Uy, hala. Ni-invite man si Alvin og rank? Ako ning i-accept, be. O, kinahanglan tarungon ganin na kong duwa aron. Mobilib siya na ako. Victory! Yes! Daog mi! Nice game, Chin. Thank you. Kining, wa kay kuyog pa uli. Yatod di ka. Ha? Sige na, yatod di ka. Sige. Niya nata sa gawa sa inyo. Salamat sa paghatod, ha? Way problema. Dool ra masad. Kadyat. Unsa man ning imong gibutang sa akong dunggan? Buhak. Buwak? Wala gyud ko makabantay nga nagdakag buwak. Gikuha magulay na ako sa atong giagyan.
Huwag gitago na ako para dili ka magabantay. Ka-sweet. Pero, thank you. Huwag manasad ha. Ha? Ay, haba lang hair mo, girl! Kayo! Kikilig ko niya ba? Isa ko, grabe no? As in, ang pila ka years no, natagatag din taon ka sa imong crush. Og the moves na siya ni mo. O, di ba? Tunggiyon sa ko niya pagdadma sa una. Oh. Karon siya na sabi magsigig patagad. Og syempre, ampay sa kailan ako. Oh, mao lang ayaw na gyud pagpakipot pa ha? Kung manguyab ka, ni suntag yun na yun. Ay! Salamat sa paghatod di mo na ako permi, ha? Musod na ko. Kadiyot, Ha? Oh. Oh. Gibutangan na sa niyag buwak ang akong dunggan. kana. Angayan ka kaayo. Alvin, nga naman eh. Sige. Masulti na lang ko nimo. Sina, ganahan kay ko nimo. Og nalipay ko kay magkasinabot ta sa tanang butang. Ilabi na gid sa ML. Nanguyab ka ba na ako, Alvin? O China. Og please, hatagi ko chance. Please. Ha? May uyab ka na? Ma. Wala ko'y mahimo, anak. Basta kay pagtarong lang gid sa imong pag-eskwela. Og likay sa tanang tentasyon. Nakasabot? Ma. Ayaw ka bala ka. Dili mapiktuhan ani ang akong pag-eskwela. Naka-graduate na kita sa high school. Asa ka mag-college? Dinhira siguro gihapon sa atong probinsya. Ikaw? Pagtun ako pa eskwelahon ni mama sa syudad. Uy, mao ba? Magkalagyo na dita ani. Oo. Pero tawagan na ilagyapon ta. Kay mingawan magikunin mo. Mingawon sa gidon niya ko nimo, Alvin. Maoday magulanon kay Kagnaong. Kay tuwa na day sa syudad si Alvin. Ma. Mubalik raman kaha siya. Human sa iyang pag-eskwela siguro. Naaraman day na. Ayaw pa-apekto, anak. Paspas ra kayo ang panahon. Og mas maayo nga mag-focus kasi mong pag-eskwela. Kay kanang uyab-uyab na aragyod na. Nakasabot. Okay, ma. Ay, salamat. Nahuman na gyud na ako akong project. Sakit sa akong likod. Oh, wala. Huwag naman di ko makachat ni Alvin. Patay. Natubig siguro to. Sige na lang itong pangluod pa. Matuog na lang ko kay duka na kayo. Tawagan lang niya to na ako, ugma.
Alvin, ayaw na pang luod, good. Sorry na, good. Nawagid sa kong huna-huna kay... Nawa ko sa imong hunahuna. Alvin, ayaw lagi lain na pagsabot. Una-una, ako nag-eskwela, baya ko. Busy ko. Nag-eskwela masab ko. Pero wati ka kalimti. Pero ikaw, sa'yo lagi para ni mo ang kakalimtan ko. Dililiki sa ingon, ana. Oh. Alvin? Hello? Alvin? Kipagnan ko. Dili nag-reply si Alvin sa akong mga chat niya. Nahiubos kit sila ako. Ako lang niya siyang paabuton nga mo reply. Dili sana ako siya sa mukon. Mag-scroll na lang sa ako sa akong Facebook. Oh. Uy. Na may mga picture nga gitag si Alvin. Ay, nanay kasi mga bagong friends dito. O gusto kong makaila-ila anak nila puhan. Laay man, uy. Ay, mag-open ko sa MLB. Oh. Uy. Nagduwa siya. Time pa. Tanaw na ko siyang history, Bi. Oh. Sige pa dahil sagduwa nga wako. Time pa. Naasay laing katuo? Naasay katuwa sa iyang history. Basig amigo ra niya. Sakto. Inigsim break. At tuon ako sa syudad. Ako sing surprise. Mauri address si Alvin ay. Salamat kaayo, Tito. Way sa bayan. Mayasan nga ang bisita ka sa mga anak karon mestoryahan tuloy mo. Ha? Nga naman day, Tito? Ay, nagramis ko ilay. Ang buot ko sa kalaki na bata dito. Mahibawaan raw niya na ako, inigabot na ako dito, Tito. Surprise! Gina? Nakunsa man ka din eh. Love? Love, kinsa na? Love? Unsa ni Alvin? Gina. Gina, sorry. Baga kag now? Imo pa kong sudyaan kay wala ko yung oras ni mo? Unya na kay gikalingawan din eh? Dili man ni seryoso ako. Lingaw-lingaw naman eh. Unsa? Ayaw na rin ko kung patuhuaan na, Alvin. Padayon sa imong kabuang din eh. Kay dili na ko. Magbuwag ta. Gina. Wagi ko mag-expect nga makahimo si Alvin pag binuang nako. Tungod lang kay wakoy oras niya. Kay nag-focus ko sa akong pag-eskwela. Usahay, makaingon kita nga dili enough nga love ra ang naa sa usa ka relasyon. Kinahanglan nga mag-uban ana ang loyalty, pagsalig og pagsabot sa usag-usa. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN.